Adlaw, daghan ang dili mo tuon nimo kay dili kuno ka Ginoo. Unsay imong mga pruweba nga ikaw gid ang tinuod nga Ginoo? Ang akong tubag nga na, ang ako mag-ingon nga Ginoo. Ang ako nga sa spiritual, Dios then sa kanang Ginoo, tahod Ginoong man dili man Ginoo, Ginoong tahod na nga takastaasan nga tahod sa langit nun sa mga tao. Apan kanang amahan may tahod sa anak sa langit nun. Muna nga di na pwede putlong Ginoo, Ginoong Dios lago, di amahang Dios. Apan sa akong tubag atong gingon nimo nga di mo tuo, nakaibaw naman ko na daan nga dili siya mo tuo gumikan kay dinis kalibutan na idautan ug matarong. Busa kay naa man idautan matarong, katong mga matarong motuo gito sa Dios nga tinuod nga may kinabuhi sama nako nga makakita, makalakaw, makasulti ug naa ako'y kinabuhi nga mao ang gahom. Ikaw ang Ginoong Dios, Ginoong Dios ka. Giyon sa man pagkaibaw nimo nga Ginoong Dios ka. Usa gahom nimo? Ang gahom nako basihan sa gahom dili sa kamot, kundi ang pulong nga may ipik. Diyan nato makita sa pulong nga niipik to. Dili siya mapruibahan sa tao nga sama sa tao nga magbuhat nga kung buhaton niya makita nimo ang pagbuhat sa kamot o makita nimo ang iyang gibuhat. Kung dili ang gahom lisod sa buton sa tao. Tikod lisod sa tugaron kay ang pulong lang mahitabo. Wala kay power, wala kay magic, makaluwas dili ko, ka kalag. Makaluwas ko og kalag o espiritu. Tapan dili wa ko ang magic kay kanang magic dili man na ako. Kaya ako makasasala man ko sa ibo ko mga ipasaylo. O sa basihan diya sa kasulatan nga gipakanaog dinis kalibutan basi sa akong kabubuton. Kanang di magin mahitabo nga na may mga panahon nga di ko magkita kay saya to ko sa spiritual ang kalibutan sa kalibutan dako kay kalibutan naay pangapala siya nga gipadayag ni Juan diha nga sa Juan kapitulo 3:1 utdalan niyo basa nga maka kuan diha makapapas sa mga sala nagingon diha hinulsuli ug biyaing mga sala una hinulsuli ang mga sala biyai ang mga sala dayon sa ubos-ubos pa gyud unang ganiron na dito isugid sa Dios isugid ang mga sala apan sa Dios gina niya isugid dili sa mga pari sa Dios kay sa 1 Juan 1:9 kanana ang sa Dios man ginato isugid dili man sa pari dayon magpabunyag kun buhaton nato ang upat ka bahin nga gibuhaton hinulsuli ang mga sala biyaing mga sala pagpabunyag ug isugid ang mga sala sa Marcos 1:4 nigingon si Juan diha gipadayag na ni Juan nga niingon siya dito nagwali si Juan og bubunyag nga hinulsuli biyaing mga sala kay pasayloon kamo sa Dios. Magpabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Unsa may imong mensahe sa mga tawo nga dili mo tuo nimo nga ikaw mao'y tinuod nga Ginoong Dios? Ang ako lang mensahe sa mga tao nga dili mo tuo nga ako ang Ginoong Dios. Mao ra ni. Ako may espiritu. Ang espiritu gahom man ni siya. Makasulti, makakita, makalakaw og makaminsahi, makagiya, makamando, makatudlo og makamanage. Muna og kita mo tuo, di kita katuman sa spiritual o physical nga balaod. Muna nga para sa mga tao nga dili mo tuo na mo kay ug di ta mo tuo sa Dios, dili kita kadawat sa personal, di ko ninyo madawat sa personal ug ang mga balaod tanan spiritual physical inyo gumasupak ug dayag kayo nga moabot ninyong kamatayon kay giingon diha sa kuan ang pagsupak sa balaod sa Dios, giingon diha sa 1 Juan kapitulo 3:4 ang nakasala naglapas balaod sa Dios kaya ang pagpasala mo yung paglapas sa balaod. Nya kanang sala, kung mo ingon hinulsulig biyaing mga sala, nya digid mag-usab ay mo kupyan sana kaysa gitawag ni Roma 6:23 apan ang sala moabot gis kamatayon.